Okay, sa makausap pa, mayong buntag ka natong tanan. May buntag, taga-Kambayog, mayong buntag usab sa tibuok nga lugar sa kalibutan. So, nining magutlua may kay gala sa ngalan sa Iglesia Adventista del Séptimo Día ug ingon man sa mga kadagkuan sa insisidak nga pinanguluhan kini ni sa mga pinalangga nga Pastor Clyde Putot, o ingon man ang CCLTS, kami mahigala mag-welcome kaninyo nining gutlua ang pamalandong may tungod sa kamatuoran. Ang atong topiko ning kabuntagon may tungod kini Brother Nunez sa unsa maning impierno mga higala, asa man pud ni siya dapita. Unya ang impierno kanusa man ni mahitabo. So sa dugang nga kasayuran may tungod sa impierno, ako kining ihatag sa akong kauban diri iyang i-discuss unsa ang impierno, asa dapita ang impierno, kanusa kini mahitabo, kinsa pod ang makaadto sa impierno. Sa diha nga mamatay ang tao human manghukom si Kristo, asa man padulong ang mga dautan. So ako kining ihatag niya. Okay, salamat Evangelist Jory Ropeta. So ang atong pagtuon karon mga higala, may tungod sa pangutana unsa ang impyerno. Ana. So atong tun-an karon ang may tungod sa impyerno. Kung kita pangutanon mga higala, dili gyud ta katubag kung unsa ning impyerno. Pero kung ang Biblia ang atong tun-an ug ang atong basahon, ang Biblia maghatag yun og tin-aw nga tubag mga higala. Ang muna gingon unsang impyerno, unsay atong ikasulti sa hustisya sa Dios alang sa matarong og sa dautan. Ang Ginoo naa siya'y hustisya. No? Mabasa ka na sa Salmo 89:14 na ang patukuranan sa trono sa Ginoo mao ang hustisya o gitawag nga paghukom. So mao na siya. So tubagon ni siya sa Biblia, mabasa kini sa Salmo 58 versikulo 11. Mao kini ang giingon. Aron ang mga tawo manag-ingon, sa pagkamatuod adunay balos alang sa mga matarong. Sa pagkamatuod adunay usa ka Dios nga magahukom dinhi sa yuta. So tin-aw kayo ang giingon sa balaang kasulatan. Nagiingon, sa pagkamatuod adunay balos alang sa mga matarong. Ang balos sa matarong mao ang kinabuhing dayon. Unsa may balos sa Ginoo sa dautan? Ang balos sa dautan mao ang paghukom sa silot. So, diri ta sa kaduha. Ingon diri sa Salmo 145 versikulo 20, pagabantayan ni Jehova ang tanan kanila nga nahagugma kaniya, apan ang tanang mga dautan iyang pagalaglagon. Makasusubo kayo mga higala ang gisulti diri. So, unsa pay giingon sa balaang kasulatan? Unsang matanga sa silot ang antuson sa mga dautan? Ang balaang kasulatan nagingon diri sa Pinadayag 21 versikulo 8 nagingon, apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon og sa mga malaway, alang sa mga mamumuno og sa mga makihilawason og sa mga lumayan og sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaog nga kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Makahadlo kayo mga higala, mga pinalangga. So ang tao day kaduha day na siya mamatay mga higala. Sumala sa teksto. Kung ang tao mamatay karon, buhion, tapos pagka magbuhi, patyon gihapon. So mauna ang giingon. Sa atong pagpadayon, sa atong pagbasa sa balaan nga kasulatan, akong ihatag sa atong kauban diri Evangelist Jory Ropeta. Salamat Evangelist Nunez. Ang Dios magahukom siya pinaagi ra pod, no? Kanami taw ang iyang paghukom fair gid siya nganuman dili maghukom ang Ginoo sumala sa iyang kabubuton kun dili pinaagi ra gyud sa mga kuan gyud binuhatan sa mga tao. Kanato mga higala,
So mo ni may galano nga inig abot sa paghukom, di na kita kaingon sa Ginoo nga dili ka matarong Ginoo. Ngano man tungod kay matud pa sa diri sa Biblia, hukman ta pinagi sa tong binuhatan. Subot pasabot may gala, maimpierno ta or magto mataglangit, gumikar gid sa atong mga binuhatan. So mo ni may galano. Karon unsa man ay ikaduhang kamatayon kay akong kauban nagiskot man gud og ikaduhang kamatayon, no? Sa mga matarong dunay gitawag og kani atong kamatayon diri may gala, igo ra natong giuli ang atong mga lawas, no? Ang atong giuli ra nato ang lawas ni uli dito sa yuta ug atong gininhawa ni uli dito sa Ginoo. Igo ra natong giuli ang hinulaman atong kinabuhi. So dunay gitawag og pagkabanhaw may gala. Ang nakanindot lang gyud sa mga taong nagmatarong tungod kay banhawon sila unya tagaan sila kinabuhi walay katapusan. Apan karon ang ikaduhang kamatayon unsa man kini may gala. Sumala pa diri sa libro sa Pinadayag, ang ikaduhang kamatayon may gala mao kini ang konsya, ang kamatayon dito sa linos nga kalayo. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 14 giingon diri, unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Unsa gani ang ikaduhang kamatayon mga higala? Gitawag siya linaw nga kalayo. So matud pa diri no? Diha sa King James Version, ang Hades gihubad nga impyerno. Busa kon ang impyerno sumala sa pagsabot sa kadaghanan usa ka luna, no? Dili siya luna sa may higala no? Sa diin mapalgan ang linaw nga kalayo, no? Mo ni giingon diri sa libro sa Pinadayag. Usa siya kalunas diin mapalgan ang linaw nga kalayo sa unsa mang paagi nga ang impyerno igatambog sa linaw nga kalayo. So sa moderno nga paghubad, ang Hades walay lain kondisyon kundi gitawag siya lubnganan lamang. So mo ni gingon may gala. Karon unsa man ang ipaulan sa Dios ibabaw sa mga dautan. So atong timan-an may gala no nga bisan pa ang mga dautan mamatay ning kalibutan na banhawon gyapon sila apan unsa man ang isilot nila sa Dios. So mo ni may gala no nga ang Dios niyay paulanan po niya ang mga dautan. Mo ni nakabati lang may gala kay kung dautan ka, mamatay ka nga dautan, banhawon ka apan silutan ka. So sumala pa diri sa Salmo kapitulo 11 bersikulo 6 giingon diri, sa ibabaw sa mga dautan magapaulan siya sa mga litag, kalayo og asupre ug hangin nga makasunog mao ang bahin sa ilang kupa. So mo ni may gala no? Giingon diri nga ang Dios manimalos pinaagi sa kalayo og asupre nga iyang ipaulan sa mga dautan. Karon may gala, daghan mago naglibog unsa kining impierno, nya asa pod nigikan ang impierno. So sumala pa rin sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 9, ang impierno gingon ni Migala og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta ug ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan ug ang syudad sa mga hinigugma. Apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit nga milamoy kanila. So giindikan ang kalayo mahigala gikan sa langit. So mo ni mahigala no, ang impierno mao ni ang yuta gyapon no. Nya mao ni siya ang kaning yuta, mao ni ang ipaulan sa Dios ang kalayo nya limpyuhan ni mahigala. So sa dugang mga kasayuran mahigala, may tungod sa impierno, ako ining ihatag sa kong kauban. Aduna ba'y nagdilaab nga impierno karon? Kay ang uban ko nagtuo may gala nga nanan ng impierno. Apan ang Biblia tataw kay og tinaw kay may gala nagkuang gid siya iyang gipasabot kung nana ba ning impierno o wala pa or unsa gyud mitabo kung maabot ang impierno. So muna siya, salamat Evangelist Jory Ropeta. So muna siya nga pangutana, ganina natubag na kung asa ang impierno. Ang impierno kining yutaa kay ihulog man sa Ginoo gikan sa langit ang kalayo ug ang asupre. So wala man gyud lain manghigala. Diri man gyud kung langit ito sa taas dis ubos yuta gyud na. No? So mo na siya ang impierno diri gyud sa yuta paghukom sa Ginoo. Ano man
Kay ang mga sumala sa atong mga una pang pagtuon, ang mga balaan kuhaon man sa Ginoo, dadon man sa langit ug magbakasyon og usa ka libo ka tuig. Karon, aduna bay nagdilaab nga impyerno karon? Ang tubag nato mga higala, wala pa. Kay wala pa man makabakasyon ang mga balaan didto sa langit sa sulod sa usa ka libo ka tuig. So wala pa, pero ang impyerno muabot gyud na, mututaw sa dili. So naay giingon ang Biblia ana diri sa ikaduhang Pedro 2:4 laktaw sa 9, nag-ingon diri. Kay kun ang mga manulunda wala kaloy sa Dios sa diha nga nakasala sila, hinunua iyang gitambog sila ngadto sa impyerno og dibalhog ngadto sa mga yungib nga mangiob aron itagana hangtod sa pagpanghukom nan ang Ginoo mahibalo sa pagluwas sa mga taong Diyos nun gikan sa mga pagtintal o sa pagbantay nga ang mga dili matarong magapabilin ubos sa silot hangtod sa adlaw sa paghukom. So kini di ay panahon sa pagka naa na ang impyerno, muna siya panahon sa paghukom sa mga dili matarong. Bisan pa ang mga manulunda na nakasala na wala maghinulsol, itambog yun na ngadto sa impyerno. Dugay naman kaayo na mga manulunda nakasala kanang mga fallen angel. Tinuod man na mga higala. Kanang mga hinsimpatya sa kang Satanas. Gihulog na gikan sa langit diri siyuta sumala sa pinadayag 12. Kaso hantod karon wala pa na siya siluti. Didto pag yun nas panahon na hantod mo abot ang panahon na ang Ginoo hukman niya ang tanang mga dautan pinaagi sa impyerno. Klaro diri mga higala nga itambog sila ngadto sa impyerno o gibalhog ngadto sa mga yungib. So sa hantod sa paghukom, sa panahon sa paghukom. So naay gitawag na general na paghukom ang Ginoo ba? Na mao nang impyerno. Kauban diha ang tanang mga anghel na nakasala o si Satanas o tanang mga dautan sa panahon sa paghukom sa silot. Karon mao na. So ang impyerno tinuod o ang impyerno wala pa. Kay wala pa man mahitabo ang bakasyon sa langit. Kano sa aman kini mahitabo? Ang mangutana, kano sa aman kini mahitabo? Ang Biblia nagtubag mga higala. Og inig katapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. So muna akong giingon, buhian pag kano sa man mahitabo ang impyerno, pagkahuman sa usa ka libo ka tuig na bakasyon dito sa langit. Kauban sa Ginoo mga balaan dito magbakasyon. So muna giingon sa balaang kasulatan mga higala. Unsay tawag sa Dios sa kalaglagan sa mga dautan? Sa may tawag sa Ginoo. Ingon ang Biblia sa Mateo 25:46, og sila mamahawa paingon ngadto sa silot nga dayon. Ibig sabihin, kung ipahamtang na sa Ginoo ang impyerno sa tanang mga dautan o sa mga evil angel, kauban na si Satanas, unsa man, sila mamahawa paingon ngadto sa silot nga dayon. But pasabot muhunong yun, masunog yun ang mga dautan, ang mga fallen angel, pati na si Satanas, mga higala. Mawala yun sa walay katapusan. But pasabot na masunog yun, mahanaw yun sila sumala sa balaang kasulatan. Sa mauna ang giingon, unsay bation sa Dios mahitungod sa silot sa mga dautan. Sumala sa Ezekiel 33 versikulo 11. Malipay ba ang Ginoo kung ang taong dautan mamatay? Unsa may bation si Ginoo kung ang taong dautan mamatay sa ilang mga sala? Ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Apan nga motalikod ang dautan gikan sa iyang dalan og mabuhi. Ingon dire, bumiya kamo gikan sa inyong kadautan nga mga dalan, dautan nga mga dalan, kay ngano man nga magpakamatay. Ngano man na magpakamatay man ta.
Ang hangyo ra gyud sa Ginoo, bumiya kamo sa inyong dautan nga mga dalan. Kay nganuman nga magpakamatay. So, mo ra gyud ang hangyo sa Ginoo mga higala. Kinahanglan mahibalo ta kung unsa ang dalan sa dautan. Muna atong sayran unsa man ang maayo, unsa man ang dautan. So, dili ta makabiya dito sa dalan sa dautan kung wa ta kay balo kung unsa ning dalan sa dautan. So, unsa ang ingon diri ngano man mamatay ka man. No? Ang Ginoo dili malipay. Ngano ang iyang paghukom dili man na sa iyang kabubuton lang, kundi ang paghukom mauna siyang pag-ani kung unsa atong gitanom. Kita ra gihapon na nagtanom, no? Kita ra gihapon kay ang Ginoo naa siya'y mensahe na ang tao makalikay sa silot. Ang Ginoo wala man gyud mahimo kung kita magpadayon sa pagpakasala. Unya dili nato mabasol ang Ginoo. Kaya ang Ginoo nagbutang man og naghatag magpanahon na kita mo pili gyud. Na ato yung pilion ng maayo. Unsa man ning maayo? Mao man na ang dalan sa matarong, mao man na ang kinabuhi na gusto ihatag sa Ginoo. Tunod ang tao kay na nahulog mas pagpakasala. So unsay gingon? Unsay bation sa Ginoo sa taong dautan? Kung kini hukman sa silot, ang Ginoo dili malipay sa kamatayon sa dautan. Sa sundugang pa nga mga teksto diri sa Ezekiel 18:32, kay ako walay kalipay sa kamatayon niya, busa bumalik kamo og mga buhi. So muna ang giingon, ang Ginoo wala gyoy kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Ang gusto sa Ginoo, mubalik ta, mubiya ta sa dalan sa pagkadautan. So mura gyud hangyo sa Ginoo mga higala na mubalik ta og mabuhi ta. Unsa may baliko nato ang pagbuhat og maayo. Mubalik ta sa Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo mao na siya pag-undang sa pagbuhat sa pagkadautan. So sa atong pagpadayon sa atong pagtuon karon akong ihatag sa akong kauban handugang pa ng mga pagsaysay niini mga higala. Salamat Evangelist Nunez. So klaro og tin-aw kayo mga higala nga tinuod gid ay ang gitawag og impyerno. Ang impyerno mahigala wala pa na karon pero muabot na sa sakto nga panahon. So mo ni mahigala daw nga kun doon na may impyerno na gingon man sa diri nga makinig yun mahitabo nan para kang kinsa man ni ang impyerno. Kang kinsa man giandam ang kalayo. So mo ni atong patalinghugan sa DNA mahigala. Kaya nga naman, nag-ingon ako may gala nga, ang doktrina sa impyerno, may tabo ang gini siya, pero wala pa karon. Pero, giingon sa Ginoo nga, giawhag kita niya nga, kinahanglan di ay nga, mubalik ta kaniya. Kaya nga naman, tungkol kay impyerno, ang impyerno, tinuod ni siya. So, mo ni giingon may gala nga, gusto sa Dios nga matag-usa ka na to, dili kita, mahayapil liya sa linaw nga kalayo mawitaw nag-anyon ang Ginoo nga bumiya kamo gusto ang Ginoo mga higala nga mubalik ta dito sa iyang kiliran ngano man tungod kay di gid siya malipay ilabi na gyud kung dunay usa ka tawo nga mawala ilabi na gyud diha no maapil liya sa pagkalaglag so ang pangutana kang kinsa man giandam ang kalayo. Sumala pa diri sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 41 giingon diri. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. So mo ni may kalano para kang kinsa di ay giandam ang kalayo para sa mga tinunglo. So, take note ang higala. Ang kaning giingon diri sa kanitang word nga kalayong walay pagkatapos, buot pasabot ni higala nga dili ni mao ang ginaisip or share nga doktrina sa ubang mga dagko nga simbahan nga mag-antos ang tao dito adlaw gabi magkagot ang ngipon. Buot pasabot ni higala
dili kini siya matapos hangtod nga dili maugdaw ug mahimong abo ang tao. Kaya nga naman, ang tao may gala, sumala pa sa tong pagtuon, sumala pa sa Biblia, nga banhawon ni siya. Madautan ka man o matarong, banhawon gapon sila, pero doon na siya gitawag og duha ka klase sa, sumala pa rin, doon na siya gitawag og klase nga pagkabanhaw. Ang kaning pagkabanhaw may gala mao pagkabanhaw sa dautan. So ako lang balikon nga kining gitawag og kalayo nga walay pagkatapos, dili ni gingon nga kanang ginahuna sa uban nga mag-antos ka adlaw gabi. Kay kung mahitabo kini mahigala no, atong mahuna-huna nga ang Dios wala sa justisya, ang Dios walay kaluoy. So mo ni mahigala. Karon unsa man ang padulngan ni Satanas og sa iyang mga sumusunod. Nag-ingon ang Biblia mahigala nga dili lang di ay kitang mga dautan or ang mga dautan mamatay kundi hasta pod ang mga alipores or ang mga fallen angels ingon man si Satanas. No, ang Ginoo usab mubalos pod kaniya. Hukman sila mahigala sumala pa sa tong pagtuon pinasikat gyud sa ilang mga binuhatan. So mo ni gingon ni mahigala diri sa libro sa Abias, no? Abias, usara siya ka kapitulo, tibuok nga kuha ni Megala, gingon diri, tibuok nga, bersikulo, gingon diri, kay ingon nga kamo, nanginom ibabaw sa akong balaan nga bukid, sa mao nga pagkaagi ang tanang mga nasod, manginom sa walay paghunong, o sila manginom og mutulon, og mahimo, nga daw wala mga tao. So, gingon sa diri sa Isaias kapitulo 47 bersikulo 14, aniya karon sila may sama sa mga tuod sa balili. So sa gibitabo may gala mahimo silang tuod sa balili. Ang kalayo magasunog kanila. Dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon. Subot pasabot may gala no? Sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, wala gyoy makalingkawas niya na, wala gyoy makaluwas sa ilang kaugalingon gikan sa gahom sa siga nga kalayo. Nganuman kini dili man mausa ka baga nga arang pagkadagkutan. So mo siya, ni kalayo aron alirungan. So giingon ni Megalano nga sa Ezekiel 28:17 o 18, ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. So mo ni may tungod ni Satanas mahigala. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Gipukaw ko ikaw ngadto sa yuta. Gipahamutan ko ikaw atubangan sa mga hari aron sila makasudong kanimo tungod sa kadaghan sa imong masala diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon. Ikaw nagapasipala sa imong balaang mga puloy-anan, busa ako nagpagula og kalayo gikan sa imong taliwala, kini maoy naglamoy kanimo ug ikaw nga abo diha sa yuta sa atubangan. Subot pasabot may gala nga bisan pa si Satanas iko ang ini siya no, giingon diri nga lamyon siya sa kalayo hangtod nga mahimo siyang abo diha sa yuta atubangan kanilang tanan nga nagasud-ong kanimo. So kisa man ni may gala nagamagsud-ong ang mga taong balaan. So muna yung may kalano nga, sa Pinadaya, Kapitulo 20, versikulo 10, o kang yawa nga nagpaisala kanila, gitambog nga to sa linaw nga kalayo o asupre diin, atuan na mapintas nga mananap og ang mini nga mga propita, o dito pagasakiton sila adlaw sa gabi hangtod sa kahangturan. Take note may gala, kaning gitawag og hangtod sa kahangturan, hangtod mahigala nga sila mahimong abo. Sama bitaw mahigala nga kana bitaw magluto mo. So katong mga tao nga nagamit og kahoy bitaw, no, dili makuan siya, dili kana bitaw maluto ang kuan hangtod nga maupos gyud ang sugnod. So nga na mahigala no, mao ni ang buot pasabot ani mahigala. So sa dugang nga katinawan o kasayuran may tungod ani gitawag og adlaw sa gabi hangtod sa kahangturan kay kaning gumigala usapon ni siya ka doktrina sa dako nga simbahan nga kita mag-antos kita hangtod sa kahangturan. So ako lang balikon may gala nga kining yuta nga atong gibarugan karon mao kini ang limpyuhan sa Ginoo,
kini usab nga yuta nga atong gibarugan karon may gala mao sa ni ang himuong impierno o kini yuta nga atong barugan karon may gala mao sa ni ang himuon nga bag-ong langit o bag-ong yuta sa atong Ginoo. So mo ni may gala no, so sa dugang kasiruran may tungod aning gitawag nga walay kun siya no pagasakiton sila adlaw gabi hangtod sa kanturan, ako kining ibalik sa akong kauban sa dugang pagkatin-awan niini. Okay, nindot ka ini nga pangutana. Kini nga mabasa diri sa Pinadayag 20 versikulo 10. Mura og nagpasabot na ang mga dautan uban sa mga fallen angel kauban ni Satanas na dili sila mamatay. Ingana ba ang doktrina sa Ginoo? Ingana ba ang Ginoo? Kung atong tan-awon ang sabot diri sa word for word mga higala, mura gyud nag-ingon na dili gyud mahuman ang impierno, no? Tan-aw nato kanang gitawag na comparing scripture with the scripture. Muna siya ang kaimportantehan sa gitawag nga biblical interpretation o gitawag na rules of interpretation. So ang impierno ba? Dili ba ni siya mahuman? Oo, masunog pero dili maabo? Dili mga higala. Kay sa natural lang yun sa kalayo, kung ang kalayo musunog mga higala, maabog yun na. Wala gyud kalayo na dili unsa may silbi sa kalayo kung di makasunog. No? Masunog yun, pinaagis kalayo. Kay literal man ang kalayo. Ang tao, kini atong lawas, suway daw sunog, masunog man ta. Maabo man ta. So dili gyud na siyang but pasabot ana nga dili gyud masunog. So atong basahon ang Malakyas kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 3. Muni ang gingon. Mohatag og mga pipila ka mga punto. Kay ania karon ang adlaw moabot nga magasunog daw hurno ug ang tanang mga palabilabihon ug ang tanang na nagbuhat sa kadautan mahimong mga tuod sa balili ug ang adlaw nga moabot magasunog kanila. So masunog yun. Nagaingon si Hiyuba sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. So wala gyud mabilin mga higala. Una masunog og walay mabilin ani kanila bisan gamot ni sanga. Wa gyud mabilin kanang kalayo di wa gyud nimo ugdaw gyud. So layin ninyo mga higala. Unsay giingon ni Hiyuba? Nag-ingon si Hiyuba sa mga panon. Kisay nag-ingon si Hiyuba nga kini dili magbilin kanila bisan ugat ni sanga. Wa gyud mabilin. Apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan. Ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako. Og kamo manggula og managlumpat sa kalipay maingon nga sa mga nating baka sa turil. Og pagatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil. Maunsa ang dautan? Tamakan sa mga matarong ang dautan. Maunsa man ang dautan? Kaya ang mga dautan mahimong abog. Muna siyang giingon sa Biblia. Nubot pasabot, ang giingon dito na hantod sa kahangturan, ang tanang dautan, dili na gyud na siya magpakita. Wala na gyoy, dili na gyud na sila banhawon. Ambot pasabot diha mga higala sa writers, na ang dautan pagsunugon mawala na gyud sila hangtod sa katapusan. Ngano man, di naman sila buhion kay naabo naman sila. Mao man na ang giingon didto. Wala giingon didto na dili sila masunog. Mao gani na ang paghukom sa Ginoo kalayo kay ang kalayo mo sunog moabog yun. Oh. So muna siya masunog yun. Karon usapan ang punto, kini Pinadayag 21 bersikulo 4 ug 5. Ingon diri. Kay ang unang mga butang nangagina ug ang naglingkod sa trono mingon, tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Unsaon pagbag-o ang tanang mga butang kundi masunog, kundi maabo ang mga dautan. Ingon diri, kay ang unang mga butang nangagina, but masabot, humana, nasunog na ang mga dautan. Naabo na ang mga dautan.
No, kay ang daang mga butang, ang unang mga butang nangagi naman og ang naglingkod sa trono mingon tan-awa, gibag-o ko ang tanang mga butang. So bag-o na, dili na tong karaan. No, ibot pa sabot sunog na mga higala. Unsa pa ang gingon? Unsa man ang katapusang padulngan niining kalibutan. Ingon ang balaang kasulatan. Apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit o usa ka bag-ong yuta diin magapuyo ang pagkamatarong. Subot pasabot mga higala, kining yuta nga tong gipuy-an kayo karon limpyuhan ni sa Ginoo. Putlion ni sa Ginoo pinaagi sa kalayo. Ug ang tanang mga taong dautan masunog mahimong abo. Muna siya ang gitawag nga bag-o na. Kaya ngano, kini ra man gihapon yuta ang papuy-an sa Ginoo. Pero bag-o na siya, nganong bag-o na? Kay wala naman ang mga daang mga butang. Mao ra man na siya langit yuta. Kining yuta diri gihapon sunugon, mao gani na after 1,000 years na bakasyon dito, inaog ang bag-ong Jerusalem diri sa yuta ra gihapon. Oh, mao na siya ang punto. Abasa kini sa ikaduhang Pedro 3 versikulo 13. Nangano man na mawala gyud ang mga dautan, mahuman gyud ang mga dautan. So unsa pa? Sa dugang pagpasabot mga higala, akong ihatag sa akong kauban diri ang dugang na mga pagsaysay niini. Salamat Evangelist Tunyes. So klaro kayo may gala nga ang balaang kasulatan nag-ingon gyud nga ang Dios no da say gitagana nga usa ka kuan siya panghitabo o usa ka kuan gid siya dili sa dapit may gala no panghitabo gani siya nga iyang ipadala ang kaning gitawag og impierno. So asa gani ang impierno may gala diri gapon sa yuta. So mo ni may gala no ang ending sa tao kamatayon di sa yuta unya pag mabanhaw unya mamatay ang uban pagabanhawon unya ang ending sa kalibutan may gala mao kana ang bag-ong Jerusalem no ang bag-ong langit o bag-ong yuta unya ang gingon sa Ginoo may gala gusto sa Ginoo nga panason giniya ang maangsala ug ingon man ang makasasala no dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta ingon ang pagkamatarong na mo'y maghari dito karon may gala unsa man ang gikinahanglan sa Dios nga paghimuon sa usa ka makasala. Kay gusto sa Ginoo gid may gala nga kitantanan dili ta makaangkon or mahiagom diya sa linaw nga kalayo. Dunay gusto ang Dios nato may gala. So sumala pa diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 nag-ingon, bahin sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. So mao ni bitaw hingala no ang kasagaran ang tao. Kung moingon ka nga hapit ta mo balik ang Ginoo ang uban mura tag yama-yamaan yaga-yagaan ta mahimo nang mayubiton king ano man dili ko sila mutuo apan angay tong hunaon mahigala nga ang Dios dili siya langay-langayan no sumala pa niya nang giingon nga paglangay-langay nga mao'y pagsabot sa uban hinunua siya mapailubon unsa gani mahigala nahimo lang gyud mapailubon ang Ginoo kay ngano man kung mobalik ang Ginoo karong adlaw mahigala ang pautana andam ka na ba diya ang pautana unsa may atong andamon nga wa man ta makahibalo unsa may atong andamon nga kuan man wa man ta makasabot unya ang ingon sa may gagala no nga kung mobalik sa tang Ginoo daghan pod ang mga matay kanato diya sa gitawag ikaduhang kamatayon gingon ri may gala no hinunua siya mapailubon kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw so gusto ang Ginoo mahigala nga kitang tanan maluwas kita no dunay di gusto ang Ginoo nga dunay mahanaw kanato tungod kay kitang tanan gipangga ko sa Ginoo kitang tanan mahigala gipakamatian sa Ginoo kitang tanan gihimo ta sa Ginoo pinaagi sa iyang dagway kitang tanan mahigala importante gyud diya sa hunahuna ug duggan sa Ginoo gingon diri mahigala no nga ang tanan managpagkabot unta sa paghinulsol. Nasahay ko may gala nga kitang tanan, puros kita makasala, kami masalaypon. Gusto ang Ginoo nga muduol ta kaniya, maghinulsol ta sa atong masala ug ato siyang ilhon. Ngaingon nga atong Dios ug manuluwas may gala.
So mao ra ni kay may galano. So karon sa asa man kinahanglan masulat ang atong ngalan aron kita malingkawas sa katapusang silot. So kinahanglan ay may gala nga masulat pod ang atong mga ngalan kay ngano man sa langit pagod mahigala dunay mga listahan dito no, mga libro sa kinabuhi, libro sa binuhatan, libro sa kamatayon. Unya nindot ta mahigala nga ang atong mga binuhatan masulat dito kay ngano man ato bitang balikon mahigala no nga ang tao hukman kita pinaagi sa atong mga binuhatan. No, inig kamatay na to, i-flash dito no, inig ipamanhaw, i-flash ko dito unsay imong mga binuhatan. Doon na ba kay pagtuo sa Ginoo? Wala. Di yung kakadinay dito. Kaya ano man, naagita na dito, everything is recorded there, may higala. So, mo ni giingon diri. Di sumala pa sa pinadayag, 2015, giingon diri, ug kon ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan sa nasulat sa basahon sa kinabuhi. So, doon ay gitawag og basahon dito, may higala. Doon ay record dito, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Pagkapait, may higala. Sa atong pagpangalagad, wala kita mangalagad sa tinuod nga Dios. Sa atong pagpangalagad mahigala, wala na to ilha ang tinuod nga Dios. Inigbalik sa Ginoo mahigala, wala masulat ang atong mangalan dito sa listahan sa kinabuhi. Pagkapait mahigala kay ngano man itambog kita ngadto sa linaw nga kalayo. So sa dugang pa nga kasayuran o sa mari na mahigala ako kining ibalik ngadto sa atong kauban diri nga si Evangelist Jory Nunez. Okay, daghang salamat Evangelist Jory Propeta. So mao na mga higala ang atong pagtuon mahitungod sa impyerno. Ang impyerno moabot sa kaulahian. Mao na siya ang gitawag nga paghukom sa Ginoo sa mga dautan o sa mga fallen angel o sa yawa mga higala. No? Kung atong tan-awon pag-abot sa Ginoo sa ikaduhan niyang pagbalik, iyang kuhaon ang mga matarong dadon didto sa langit, iyang pabakasyonon sa sulod sa usa ka libo ka tuig og pagkahuman sa usa ka libo ka tuig ang balaang Jerusalem, ang New Jerusalem mukanaog dire sa yuta didto sa bukid sa Olibo, no? Og diha mga higala ang balos sa dautan mupaulan ang Ginoo kay ang mga dautan ilugo nila ang New Jerusalem og diha mga higala ang kalayo uban sa asupre no mo hulog diri sa yuta. But pasabot ang impyerno na agyud diri nganuman pag ang balaan mo bakasyon og 1,000 years pagkahuman sa 1,000 years mo balik manggihapon diri sa yuta. Tapos ang pangutana asa man ang impyerno? Ang impyerno na agyapon sa yuta. Kaya nga naman, ang mga dautan na aman sa yuta. So, ang mga dautan na aman diri sa yuta. Ang Ginoo di na niya dadon pa kung asa pa ang mga dautan. Kundi na aragi hapon diri sa yuta, human ana ang Ginoo magpaulan og kalayo uban sa asupre ug kana sila mga sunog uban kang Satanas ug sa ubang mga daotang mga manulunda ug sumala pa sa balang kasulatan. Masunog ang mga dautan ug ang mga dautan mahimong abo o matamakan sa mga matarong sa ilang mga lapa ang abo sa mga dautan ug diha ingon ang Ginoo ug ang tanang butang na unang mga butang wala na nangagi na ug ang akong gihimo ang mga butang nga bag-o unya ingon dito bubuhat ang Ginoo og bag-ong langit ug bag-ong yuta. So bawat pasabot ang impyerno wala na. Ang mga dautan wala na. Putli na ang kalibutan. Ngano man wala na ang sala og makasasala mga higala. So mao na siya alaot kaayo na kung ang giingon diri sa pinadayag 20 bersikulo 15 alaot kaayo ang mga tao na wala malista dito sa masahon sa kinabuhi. Ngano man sila itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So mao na mga higala. Ang Ginoo wala maghandom ana na kita nabuhi sa kalibutan o nagkinabuhi sa kalibutan, wala gyud mangandoy ang Ginoo na pag-abot sa panahon maimpyerno ta. Nangandoy ang Ginoo. Ang pangarap sa Ginoo mga higala, gusto sa Ginoo tanan maluwas. Gusto niya tanan makadtog langit, gusto sa Ginoo tanan makapuyo sa bag-ong yuta. Pero wala gyoy mahimo ang Ginoo
kung atong pilion ang pagpakasala. Atong pilion ang atong kaugalingong mga gusto. Ang gusto sa Ginoo na kita magkinabuhi ingon nga matarong sa iyang atubangan, magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung dili ta mga higala, dili pud ta pugson sa Ginoo. So kini ato ning gitun-an karon dili ingon na panghadlok, kundi gitun-an nato ni para dunat tay kasayuran na pag-abot sa panahon mahibalo ta na naa day impierno, mao day na ang paghukom sa Ginoo sa mga dautan. So diri mga higala sa atong pagtuon karon sa dili pa nako tapuson, ako nagapasalamat sa tanang nagapatalingog niini nga programa pamalandong sa Kabuntagon, Cebu, diri sa lugar sa Cambayog, sa uban sa mga higala diri na kanunay nagapaminaw sa atong mga pagtuon og mausab nagapasalamat ta sa kanunay nga naga-tan-aw sa atong mga video diha sa Facebook page nato pamalandong sa Kabuntagon, Cebu, na kanunay naga-share, naga-like, naga-heart sa ato o naga-comment sa atong mga video diha. Hinaot na kanunay mong magapadayon sa pagsuporta niini nga programa. Atong gipasalamatan ang atong mga kaigsunan diha sa NCCDAC, diha sa CCLTS ug ang atong makugihon ug atong hinigugmang Pastor Clyde Putot na kanunay nagasuporta niini nga buluhaton. Uban sa mga elders, mga membro sa ngalan sa Seventh-day Adventist Church, kami nagapasalamat sa inyong padayon na pagsuporta o pag-ampo sa atong programa. Kami diri makabaton og may palawas aron makapadayon sa pagsangyaw ni ining kahibalo may tungod sa kamatuoran o gining kahibalo may tungod sa may palawas. Og diri ra kutob, kung napay idugang akong kauban diri, akong ihatag sa iyang higayon sa dili. Salamat Evangelist Nunez. So angay na tong hibaw-an mahigala no nga ang pagpakasala ato ng choice, ang pag-agtog langit ato gyapon ng choice, ang pag-agto sa impierno mahigala ato ng choice. Pero ang Dios nagtawag kanato nga kita muduol kaniya og manginulsol aron kita mahigala maiusa diha sa langitong puluyan nga iyang giandam sa matag usa kanato. So hangtod sa sunod nga higayon mahigala sa ngalan ni Evangelist GC Atuel, Evangelist June Binondo, Evangelist Jory Rupita, o ingon man Evangelist Jory Nunez, kami magaingon nga dalaygon kay ang Ginoo hangtod sa katapusan mahigala. So God bless us all.